Aron pagsiguro nga wala nay naghimo og mga pabuto sa sulod o baka haduol mismo sa ilang mga panimay, mga opisyal sa Barangay Babag nagpahigayon og kinalit nga joint inspection. May aduna bay naaktuhan nga nagstock o baka naghimo og mga pabuto haduol sa ilang mga panimay? Sana po ka mga manghimuay og firecrackers og pyrotechnics sa Purok Super Sunlight og Purok Judas Belt, way ni usa ang naaktuhang naghimo og pabuto o baka nagstock og mga pabuto. Apan may usa ka panimay ang nakitaan og ekipo sa paghimo og pabuto sama sa pangsansan. Pasado alas 9 kaganihang buntag, gisubay sa Joint Inspection Team ang unom ka mga manghimuay og pabuto sa Purok Super Sunlight. Usa kanila nihunong na sa paghimo og trabaho. Usa sa mga manghimuay og pyrotechnics sa dapit si Darwin Ibanez, kinsa nakitaan og mga materyales sa paghimo og bombshell sulod sa iyang panimay. Hinuon pulos lang kini mga papel nga giporma ng daan apan way nakitang mga kemikal. Padulungon mi nila nga bawal sa sa balay ba. Nya mao na among gikuan na nako sa trabaho sa layo na. Gipahinumduman siya sa mga personnel sa Babag Fire Station, Police Station 3 ug mga opisyal sa barangay nga siguruon gayong adto lang sa designated area maghimo og mga pyrotechnics ug dili sulod sa panimay. Sunod nga gisusi sa Joint Inspection Team ang gamayng pahimuan og pabuto duol sa fish pond. Way naaktuhang naghimo og mga pabuto kay matod sa mga nanag-iya niini wala pa sila nadawat nga mga orders. Apan may pipila ka mga risgo nga nakita ang mga personnel sa BFP. Bisan kun haduol kini sa fish pond, gikinahanglan gayud nga kanunay puno sa tubig ang ilang mga baril ug gikinahanglang dugangan pa ang ilang mga fire extinguisher. Giawhag usab sila nga ipakordon ang dapit aron di makalusot-lusot ang mga bata nga magduwa-duwa ug pabutangan og no smoking signage. Gisita usab sila sa naglaundok nga basura haduol sa ilang himuanan og pabuto nga delikado usab sa sunog. Human sa Purok Super Sunlight, sunod nga gisusi sa Joint Inspection Team ang panimay sa pamilyang Berdin sa Purok Judas Belt. Kahinumduman, December 11, 2023, niulbo ang pahimuan og mga firecrackers o pyrotechnics sa luyong bahin sa ilang panimay diin lakip sa 8 nga nakalas ang tag-iya niini nga si Chito Berdin, ang iyang 6 anyos nga apo, ang iyang anak babay ug ang iyang umagan lalaki. Kapin sa usa ka tuig human sa hitabo, ang kanhi pahimuanan og pabuto karon nahuli pa na og pinoy-anan sa mga binuhing manok. Matod sa nailong asawa ni Chito nga si Aida, dili man ingon ni ana kakusog ang ilang ginansya sa pagpamuhi og manok itandi sa pagpamuhat og pabuto apan di na niya buot pang matrauma pag-usab. Gani iyang giangkon nga hangtod karon daghan pa ang mutultol sa ilang balay ug mo-order og pabuto apan iya kining i-refer ngadto sa uban. Mga pinay kapalampos sa ako mga anak uban. Pero sa panghitabo bitaw ma'am, dili na gyud ko. Dili na gyud ko nya. Di ko gusto nga basunod pa sa ako mga anak kay mara truman jud ko ma'am. Human sa panimay nila ni Chito, laing panimay na usab sa Purok Judas Belt ang ilang nasusi ug naabtan ang usa sa mga residente sa dapit nga nagporma na og mga papel nga gamiton sa paghimo og losses. Hinuon walay nakitang mga chemical sa dapit. O gitudlo sa tag-iya sa panimay ang bakanting luna diin sila mag-assemble sa paghimo og mga pabuto. Hinuon mato ni Babag Barangay Captain Eulogio Logi Manayon nga gipaningkamutan nilang karong tuiga way makalas o masamdan tungod sa pagpanghimo og pabuto. Busa karon palangdaan nihimo na og proactive measure ang barangay. Tingali sa umaabot panahon ma-pull out na gina nga dili na nila mastakan og mga kuan ba. Una kung constant o permanente na to sige duaw na sila sa ilang mga panimalay makuan na gyud na sila. Hopefully dili na gyud nila istakan nila og kuan og mga materials ba. Sa Lapu-Lapu City, usa lang ang lisensyadong manghimuay og pabuto, si Mario Avila, kinsa gipauban sa Joint Inspection Team aron iyang maila ang maong mga manghimuay nga mga miyembro gayud sa kooperatiba nga sakop niya. Kami nagsabot mi sa akong grupo ug sa nilakap mga magkuan mi og surprise inspection sad nga kana ba nag-angat na ang kuan mga adlaw nga kung kusog na ang mga order, so para makita gyud nato kung ang ilang ipanulti is ila ba yung gituman. Amo nang balikon og inspection without announce. If ever kung naamang gani na dili siya designated area, so nanay sanction, possible sanction, ipahigayon sila. Ang masutang nakalapas sa lagda sama sa paghimo og mga pabuto sa dili designated area, pamultahon og 20 ngadto sa 30,000 pesos, pagkabilanggo og 6 ka buwan ngadto sa 1 ka tuig
ug pag-confiscate sa ilang mga items. Ses ni adtong August 18, nasusi na usab sa Joint Inspection Team ang tulo pa ka mga purok sa Barangay Babag. Kini ang Purok Rambo, Purok 5-star ug Purok Shooting Star diin gikatahong may mga manghimuay usab og pabuto. Apan lagi kay layo-layo pa man ang Pasko, matag karon og unya i-monitor kini sa barangay ug laing surprise inspection na usab unya ang ilang ipahigayon. Ses, Dagang salamat, Luan May Rondina.